Maayong adlaw mga binati ug minahal kong matalumnon. Welcome to my channel, welcome to Eko TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Eko live diri sa Municipality of Matalom. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo matalumnon. Okay? Ako naghangyo sa tanang taga Matalom. Ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong buutan o maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio o mga kauban. Unsa may rason ato malang suportahan aron magpadayon ang mga programa o nga gihimo aron mahatagag maayong serbisyo ang katawhan diri sa lungsod sa Matalom. Okay guys, sa katong mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, ang lungsod sa Matalom open kini alang sa tanan nga ganahan mag-invest o business diri sa lungsod sa Matalom. Andam kini silang mo alagad o mo serbisyo sa katong negosyante nga ganahan mag-put up or mag-invest og negosyo, example mga grocery, kanang mga utanon, mga prutas, kanang mga bugas nga mga kanang mga fast foods nga ganahan mo invest diri sa lungsod sa Matalom, open kini alang kaninyo sa mga negosyante. Unda ko ani ay pahibalo pod sa tanan ang ato ang tourism nga atong mga tourist spot. Ang Canigao Island niya katong ganahan mo adto sa Hitoog Cave gikan mo sa Canigao, open na kini kay simentado nga ngadto. Dili na kamo magkalisod-lisod kay naningkamot ang atong mga congressman nila sa gobernador nato ni Dominic Petilla, sa atong congressman sa 5th District of Leyte si Sikar Kari, sa atong maabtik ug buotan nga Mayor Eric S. Pahulio ug mga kauban sa konseho diri sa lungsod sa Matalom naningkamot aron mahatagag maayong serbisyo ang mga turista or ang mga taga Matalom nga moadto sa atong tourist spot. Nindot kayo guys, hay tuog gay labing bugnawa niya. Do na cave pero na swimming pool sa ubos. Nindot siya, flowing iya ang pagkuan sa tubig. Nya balikon ko ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay aron magpadayon ang mga programa or mga proyekto nga gihimo aron matagag maayong serbisyo ang katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay? Ako magaingon nga ang panaghugpong sa taga Matalom maoy susi sa kalambuan sa tong lungsod. Welcome to my channel, welcome to Eko TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag kaninyo Matalom nun. Kung anderon, November 2, 2021. Eko PP at your service Matalom.